A day in my life nga walay duty kay holiday o nya birthday pa. Char, salamat kaayo sa Ginoo sa bagong tuig nga iyang gidugang sa akong kinabuhi. Maayo kaayo siya sa akong kinabuhi ug ang iyang pagkamatinud-ano nagpabilin sukad pa sa sinugdan. Ug kanihang buntag sayo miniadto sa baybay sa gipuy-an sa akong papa sa iyahang gitrabahuan. Nagbanding taon mi kay tagsa ra kaayo ni mahitabo sa among pamilya kay broken family manggod mi. Og didto nagsalo-salo mi gamay nindot lang sa pamati ning magkatapok ba. Apan kulang lang mi kay wala akong papa usa kay igsuon pero okay ra kay naanad naman ko. Bitaw ay wala lang ko nang invite og daghan ha kay gamay ra man among sudan oy. Gusto jud unta ko daghan ang makakaon pero di pa man kaya sa budget oy. Unya na lang puhon og makasweldo kog dako sa Facebook haha pero layo pa man ni sa tinuod pero libre lang mangarap o dasig lang uban ang Ginoo. Nalingaw jud mi ganiha og sugba-sugba no wala lang ko kailaon sa tong isda oy basta kay isda mao toy sinugba nga hapit na paig no lami jud ang kaon daplin sa dagat no nya gipinisingan pod og tempura og saging aw wagtang ang diet oy nya simple ra jud kayo among kaon-kaon kaganiha mga kapobreng dato no sa tinuod lang first time jud ni nako nabuhat no salamat pud sa support sa ako ang dudot sug sa akong kapamilya bisag ingon ani rin niya akong mga manghod love ko ni sila bisag di ko nila love nagkoy no ya nag picture picture sa ko gani ha himo-himog content para na ika-upload sunod adlaw syempre maning kamot aron magka-earnings sagoy ug pagkahapon ning kalit ra jud og bundag ang ulan nga init man kaayo to pagbuntag wala lang nako na-apil sa video ang uwan-uwan nya pag uli nako sa mua nang labasag ko kamong nabasa nga sinina kay nangaligo mig dagat kadiyot. Nanihapon mi busog kayo sa utan og ginamos nga sudan. Wala lang gyud na-apil sa video kay wa na naka-video kay uwan man in town. Nya dito mi nagtuktuyok mi dito sa daplins dagat. Nya ngita mi nga tog kuan. Nakita mi dito kanang naay na maling ba. Tanaw mi naabay sila daghang kuha nga isda kay basin makahangyo tag prisko ba kay lami kay tuwaon ang prisko nya dito mi sa unahan layo jud na abtan nya wa man sila kuha nga daghan gagmay man ilang kuha kanang kilawon ra ba nya dito sa kilid kay naay naninda og taho ning palit na sa ko kay akong pag-umangkon kuyog man nya nagkaon-kaon lang sa mi gamay nya picture gamay kay tuktuyok pa mi kay wa pa man to naluto nga to mong gi sugba nya among silingan nga vlogger nakita nako si Marsha na akong siyang gi-videohan nga siya lahing dito dapit sa unahan ay sa beach camp. Diri karon pa ko kanha dirang dapita. Yan namalik na mi ngadto ilahang papa kay nituyok ra man mi kay lusot-lusot ra man ang agianan didto. Ug luto na ang atong sudan unsa ning isda lami kay siya buso kayo ang ununod daghang salamat kaayo sa grasya sa Ginoo so yun ani ra jud ko ka guys ka simple kung naay okasyon dili jud ko mangutang para lang na ikabungga kay kung na ako ikapalit maayo ug kung wala kontento ra pud ko gud ug unsay naog unsay gihatag sa Ginoo. Ang importante basog ang panlawas ug kining lawasa ug kinabuhia nga hinatag sa Ginoo ato kining ampingan ug dili nato abusaran. Daghang salamat sa imong pagtan-aw ug panalanginan ka sa Ginoo. Bye-bye.